Good news mga kapuso! Kay 8 ka mga Cebu graduates sa usa ka universidad ang nanghawd sa bag-uhay lang gipahigayon nga licensure examination sa Naval Architect o Marine Engineering. Atong sayran pinagi sa report ni Nico Cirino. May courtesy call sa kadagkuan sa University of Cebu ang mga top-notchers sa bag-ulang gipahigayon nga Naval Architect and Marine Engineering Licensure Examination. 8 ka mga graduates sa universidad ang mi-top sa pasulit kansang resulta gipagawas kagahapon. Giokupar nila ang first place, top 2, 3, 4, ingon man top 7, 9 ug 10. Nang hawd sa pasulit, si Joseph Vincent Satura, lumad nga taga-barangay Labangon. Kung unsa ang iyang sikreto, first of all, sir, kay pray to God, sir. Then after kay for me kay dapat before you end your day, dapat makabasa siya kag books. At least mga makasolve siya kag mga problems at least mga 50 or 100, sir. Ang top 2 sa pasulit, hilabihan sab ang kalipay sa resulta ug mapasalamaton pag-ayo. Kanang persevere lang dyan niya, hatag og time ni God. Okay. Yeah, wala. Yeah, hatag sa time sa mong self. Ayaw kayo, ayaw lang kayo og hatag og pressure sa mong self. Ang presidente sa maong universidad mihangop sa kalampusan sa ilang mga graduates. Ang maong eskwelahan ang bugto nga nag-offer ning maong kurso dinhi sa Sugbo. That is the best Christmas gift I will receive this year. Because with 8 top-notcher, plus 2 from mechanical, 1 from electrical, that's the best Christmas gift, di ba? Nico Cirino, Balitang Bisdak.